Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw, O Ginoo. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Hesus, "Musunod ako kanimo bisan asa ka moadto." Si Jesus miingon kaniya, "Ang mga milo may taguanan ug ang mga langyaw, mga langgam may mga salag, apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang Anak sa Tawo." Ug miingon siya sa laing tawo, "Sunod kanako." Apan miingon ang tawo, "Sir, muuli una ako aron paglubong sa akong amahan." Si Jesus mitubag, "Pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw ug iwali ang gingharian sa Dios." May laing tawo usab miingon, "Musunod ako kanimo, sir, apan tuguti una ako pagpauli aron pagpanamilit sa akong banay." Si Jesus miingon kaniya, "Kinsa gani kadtong musugod pagdaro ug unya magpunay lingi, dili angay sa gingharian sa Dios." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, si Propeta singa na to? Propeta Nehemias mi paambit nga sa dihang nagunob ang pultahan or kaning ni ang ilang murag doon naman ay kural ang ilang syudad sa una niya, kanang diha sa ganghaan gyud naa na dihay murag mga haligi, mga kuta, ang ilang ganghaan sa ilang syudad naguba kay gi-atake. Iyang gustong ayuhon, pero di siya makahimo tungod kay ulipon man siya sa hari. Pantungod sa iyang pagbinuotan, kay ang Dios nag-uban man kaniya nga iya mang gibuhat ang kanini ang angay buhaton, labi na gid ang pag-alagad, ang iyang hari nga si Artaxerxes nga dili gani magtutuos Ginoo, mitugot nga siya muuli nya mipaambit pagyud sa iyang kalasangan nga makapanguha sila kahoy para iayo sa ilang syudad nga naguba ang koral. Gihimuan pagid siya og papahimuon pagid siya og balay iyang kapuy-an. Matod pa niya pag-ending, "Og gitugot sa hari ang akong gihangyo kaniya kay nag-uban man ang Dios kanako." Pangutan ako no nang imong tupad ing na nagkuyog mo ros Ginoo. Kuyog. Ug wa gani mo magkuyog, patay kang bata ka. Kini karong gubat nga nahitabo sa mga nasod, labi na gyud sa Russia ug sa Ukraine, klaro kaayo nga wa nila gikuyog ang Ginoo. Kay kun ang Ginoo atong ikuyog ug mag-uban atong Ginoo, dili gubat ang mahitabo. Unsa may mahitabo? Pagpasayloay, pagtinabangay og pag-alagaray. Mao gid nay mahitabo kung kuyog nato ang Ginoo. Kung sa inyong balay kuyog ninyo ang Ginoo, di gyud mahitabo nga magkagubot ang balay, ang panimalay. Musta maron ang inyong balay, malinawon o gubot? Malinawon gani, congratulations. Kumusta mang atong nasod karon, malinawon o gubot? Kumusta marong eleksyon sa barangay, maabot nga eleksyon sa barangay, malinawon o gubot? Wa mo'y tingog. Mao na siya kay nga naman. Basta ang ikuyog na nato sa atong kaugalingon, dili na ang Ginoo kung dili ang ato ng bahandi, ang ato ng tawhanong gahom, ang atong tawhanong abilidad, patay kita ana. Anha ta mga lusno, anha ta mahimong masulubon nya bugat kayong kinabuhi. Nakaron, unsaon man aron ang Ginoo kuyog nato? Dinhi sa atong ebanghelyo, gipakita ni Hesus unsa di ay ang gikinahanglan. Inig agda sa Ginoo nato nga mukuyog taniya, kinahanglan biyaan gid nato ang tanan. Matod pa diri sa una, ingon siya, "Kuyog nako." Nya niingon dayon ang tao, "Namatay akong papa, ako sang ilubong." Ang gisulti ni Hesus, "Pasagdi ang mga patay nga mulubong sa ilang mga minatay." Ayaw na pagkuanan na, ay na paghuna-huna kay patay na na. Nasay tao nga niingon, "Sir, mukuyog ko nimo bisan asa ka paingon." Ingnan sang Hesus, "Wa ra ba jud ko'y kapahulayan, mas maay pang mga milo kay naay mga lungag ang mga langgam, naay mga salag, pero ako wa ko'y kahigdaan." Ditsog sibat ang tao eh. Di na mokuyog. Apan si St. Francis of Assisi, usa sa mga daghan kaayong mga tao sa kalibutan nga ning hingkod ang ilang pagtuo sa Ginoo ug ilang gipakita nga mahimo gid ay nato ang pagsunod sa Ginoo karong panahona. Gani ang ato sa dinhi sa Cebu, usa sa atong mga highlighted dinhi sa atong archdiocese mao si Bishop Chupilo Camomot. Kana bang mosunod sa Ginoo sa tinud-anay. Nya unsa man unang himuon aron mosunod tas Ginoo sa tinud-anay? Di gid ta mawili anang kwarta. Ang kwarta biyaan gid na. Muna dinhi sige tag baligyag slot aron makat-on mog biya sa inyong kwarta. Pero usahay mo ra gyud mog mga unggoy, kana kunong unggoy, basta makakupot kuno ng unggoy di na jud kuno na mamuhi. Oh, kuno na ang mo tinuod ba na man kasuway panakop anang unggoy. Kana kunong unggoy og imo nang dakpon, magbutang kuno ka kanang lungag nga masod ning kamot og iyana. Pero og kumuon ang kamot, di na mabira na. So butangan ko nung nagpaon ngadto sa sulod, kuoton man nas unggoy, ikakupot na niya ana, inigbunlot na niya, di na mabira kay di naman masod kay dako man ana. Adi na jud kuno nakabuhi ang unggoy bisag madakpan pa na kay di man gito niya buhian tong iyang gi kuptan. Sige kuno bilingi ay mong tupad ing na unggoy ka. Kana bang possessive kayo ba? Kana bitang murag di kita ka-let go sa atong mga possession sa kalibutan. Mao nay makapaimpierno nato, makuha ta des yawa. Trap man na siyawa. Manatan asawa ka, tudluan ka siyawa. Mahimo kang possessive sa imong bana. Anha ka diha makasaog maayo. Kay di man jud ka katugot nga mawa ang imong bana. Sige gyud ka diha kasa. Ikaw ginikanan, possessive kay ka sa imong anak. Patay ka diha. Sige jud kag kasa, kay di man jud ka ka-let go sa attachment nimo sa imong anak. Kana sang bana, attached kay asawa, kasa gyapon na. Mga empleyado, attached kayo sa iyang posisyon o mga promotions, mga sweldo, kana kasa na. Businessman, attached kayo sa iyang negosyo, sa iyang mga ginansya, sa iyang mga millions and mga billions, patay ka diha. Manikas na lang yun ba para mosamot yung kadato. Pari, attached ka eskolekta, okay kayo na. Kita din. Di gyapon na okay, maunggoy gyapon ta ana. Ang nindot, let go. Nya kinsa may atong kuptan nga di gid nato buhian? Si Jesus. Gunit sa kamot sa Ginoo. Ngunang kinahanglan kita, matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, "Dili unta makasulti ang akong dila." Kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Ang pasabot ani, ang Ginoo. Mao ni ang giawit sa mga tao nga nagsunod sa Ginoo unya nabihag sa laing mga nasod, sama sa nahitabo ani ni Propeta Nehemias. Pero kay ang iyang gikuptan ang Ginoo magyud, bisag hain pa siya gibutang gakupot sa Ginoo, ang nahitabo, ang Ginoo maoy nihatag niyag hinabang aron matuman sa ang iyang mga pangandoy sa kinabuhi. Matod pa diri sa Salmo, unsaon manamo pag-awit sa usa ka awit sa Ginoo diha sa yuta nga langyaw? Kung hikalimtan ko ikaw, o Jerusalem, hikalimtan unta ang akong tuong kamot. Mas may pagmaputol ning atong tuong kamot kaysa makalimtan kuno nato ang Ginoo ug ang iyang lungsod. Mao ni ang atong angay kuptan, mao na gitawag og detach from all things and person and totally attached to Jesus. Mao ra ginay attachment nga purting nindota. Mao ra nay attachment nga di maghatag og kalaglagan og kadautan nato. Si Jesus miingon siya diri, kinsa gani tong magsugod pagdaro og unya magpunay lingi, dili angay sa gingharian sa Dios. Dinhi bitaw sa atong simbahan, ato ginang girol dinhi nga kinahanglan manglingkod ta. Inig-abot nato dinhi simbahan, lingkod gyud atubangan. Unsa may usas tumong nato ana para di na ta magsigig lingi-lingi? Kay kana manggong anha ka mo lingkod, magpili lang kag asa ka lingkod, unya naay musod, moadto sa imong unahan, mo tan-aw na sad ka, di na sa mo lingkod diri sa imong muagis imong kilid, mulingi na sad ka. Di kita ka focus atubangan ba. Pero naa gid tas pinakaatubangan, pasabot ang pinaka bakanting lingkuranan igabot nato diri, ma-focus ang atong atensyon sa Ginoo. Dili ta magpunay lingi. Pero ang implication ni ini, kana bang madistracted ka ita sa mga kuas kalibutan. Mao bitaw na dinhi nga naa gitay daghang projects, pero ang focus nako ang Ginoo gyud. Nya unsaon man nako pag-focus sa Ginoo? Maminaw ra gyud ko niya kada adlaw unsa iyang gustong ipasulti nako. Nya kay gusto man gyud siya nga isulti ni mga slots. Sige ra kog sultig slots, mahalin og sawa. Sige lang yun. Nya gusto mo sultihag slot. Wa pa mo mapuli. Sige, ako mong sultihan. As of yesterday, ang atong halin sa atong Holy Pads or Holiness, Peace and Divine Salvation niabot na og 41,257 ka slots. Anaa pay 58,743 slots nga available. Ato na sang pakpakan ang nakakuha ani palit. Yes. Nya kaning atong Mother Mary's Enriching Graces or MMEG, kaning atong para sa segunda patro nato ang Birhen sa Santo Rosario nga kapistahan karong October 14. So ang ato na sang halin niabot na sad og 4,140 ka slots. Nya naa pay 15,860 ka slots nga available. Pakpak na sad ta. Mamuwa gini atong kamot ron. Nya murag wala pa man tay increase sa atong DSAP sa pledges, 53 slots lang gihapon, pero doon na ni remit nga 2 slots. So nahimo ng 28 slots ang atong nadawat nga actual investment. Oh, pakpak na sad. Kuwangan patag mga 20 ka slots more or less aron makasugod na ta pag acquire, process sa acquisition sa atong gipangandoy nga luna kanang dias kilid. Lisod ba ni siya? Kung atong tan-awon sa tawhanon nga panglantaw, porting lisura. Pero kung ato ning tan-awon Nga ang Ginoo uban nato, ang Ginoo mo'y mopalampo sa tanan natong binuhatan kay wa may butang nga dili mahimo kung naa siya. Sayon ra gyud kay nis tanan. So kamong atong mga parishioners online o kanini ang territorial, padayon mo pagsunod sa Ginoo.